kuno sa iyang ngalan. Pirmi-pirmi sa atubangan, nindo tukupo, sinina limpyo. Murag angay gyud sundon sa kadaghanan. Pero sa luyo, lain kayo, babakusog pa sa radyo. Tanang lihok sa silingan, iyagyud tuyo, onog lantawo. Profesional sa papel, radi ay kung ang kasing-kasing way batasan, di nahalang doon kung libak ra ang kalipay. Dili na sumbanan kung hilaktan ng kinabuhi sa uban. Whoa, whoa, whoa. Makita nimo sa opisina, hapsay porma taas ag-ang, pero sa kapehan mo kalitungas mangitak sayop sa ubang trabahante. Chismosa chismoso, permiganda, murag investigador sa drama. Tagong mensahe, screenshot, tanan dayon ipasa daw dolara para niya. Profesional sa papel, radi ay kung ang kasing-kasing way batasan,